Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ning tagna sa kahaponon atong ablihan ang atong Biblia sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa 13. Apan sa dili pa akong gipaabot ang akong pagpanumbaya sa akong lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Maayong hapon kanimo, lo. Mark chapter 7 verses 1 to 13. Ang giingon dinhi, ang mga Pariseo ug pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus. Ug namatikdan nila nga may mga tinun-an si Hesus nga nangaon nga hugaw ug kamot. Sa ato pa, wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tawo. Kay ang mga Hudiyo man gud, labi na ang mga Pariseo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon kung dili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. Umukaon bisan unsa inig-abot nila gikan sa merkado, gawas kun makapanghugas una sila. May daghan pang mga sugo nga ilang nadawat o gituman sama pananglit sa hustong paagi sa paghugas sa mga tasa, mga kulon, mga panaksan nga bronse ug mga higdaanan. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw ug kamot. Si Hesus mitubag kanila, mga tigpakaron ingnon. Wala gayud masayop si Isaias sa iyang gipangutana or gipanagna mahitungod kaninyo sumala sa nahisulat. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Ug midugang si Hesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios nga mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulun-an nga iya sa tawo. Ug miingon pagayod si Hesus, maantigo gayod kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios, aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nagsugo si Moises, tahura ang imong amahan ug inahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan, kinahanglan patiyon. Apan kamo nagtudlo nga kun ang usa ka tawo may butang nga ikatabang unta sa iyang amahan ug inahan, apan muingon siya, kurban kini, nga sa ato pa iya kini sa Dios, dili na siya kinahanglan nga mutabang pa sa iyang amahan ug inahan. Niining paagiha, wala ninyo gitudlo ang pulong sa Dios diha sa mga pagtulunan nga inyong gipasunod sa uban, ug daghan pang mga butang nga sama niini ang inyong gibuhat. May the Lord bless the reading and exhortation of His Word this afternoon. Magampo una kita. Ula pinggamhanan nga Dios, nagpaubos kami sa imong atubangan ning takna sa kahaponon, ug among gipangayo ang gahom sa balang espiritu nga ablihan ang among kasing-kasing hunahuna aron among masabtan ang pagwali sa imong pulong ning takna sa kahaponon. In Jesus' name we pray. Amen. This afternoon, we begin a new chapter in the Gospel of Mark. And as usual, mga kaigsuunan, walay chronological point of reference tungod kay niadtong
chapter 6 katapusang bersikulo, si Kristo nagpang-ayo og mga masakiton didto sa Genesaret. Apan karon sa chapter 7, we suddenly find Jesus surrounded by Pharisees. So walay chronological point of reference. Ang mga Pariseo ug mga iskriba nag-alirong kang Hesus niining atong gibasa nga portion sa kasulatan, ug naglaom nga ilang itrap si Jesus, ilang litagon ug i-discredit. Ang oposisyon nila batok kang Hesus, nagkainit gayud kayo ug nagka-organisado mga kaigsuonan. Ug niining taknaa na matikdan nila ang mga disciples ni Jesus wala manghugas sa ilang kamot, sumala sa ceremonial cleansing nga ilang gipahamtang, adisir sila mikaon sa ilang kanon. And this same account na record pod sa Matthew chapter 15, pero detalyado ang Mark chapter 7, which is unusual for Mark tungod kay mahilig man ni si Mark sa shortcut nga narrative. Sa bersikulo 5 atong mabasa nga ang akusasyon sa mga iskriba ug pariseo ngano kuno nga ang mga disciples ni Jesus Christ misupak sa pagtulunan sa mga katigulangan. Ang giingon dinhi, busa nangutana kang Hesus ang mga pariseo ug ang mga magtutudlo sa balaod. Ngano ba nga ang imong mga tinunan wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong katigulangan? Nangaon hinuon sila nga hugaw ug kamot. Now notice mga kaigsuonan, ang mga disipulo wala giakusar nila gumikan kay ilang gisupak ang balaod sa Dios. Nag-akusa ang mga iskriba ug pariseo gumikan kay ila kudong gisupak ang tradisyon sa mga katigulangan. Now unsa man kini nga mga tradisyon sa mga katigulangan nga ilang gisupak ug asa man gikan kini nga mga tradisyon. Maghisgot kita og gamay nga kasaysayan niini mga kaigsuonan. Niadtong nabihag ang mga Israelita didto sa Babylonia. Naguba ang templo didto sa Jerusalem, gumikan sa ilang sala. Na-realize nila nga ang kalamidad nga midangat sa ilang nasod, ang hinungdan niadto gumikan kay ilang gisupak ang balaod sa Dios. So, katong mga God-fearing people sa ilang taliwala, nakaamgo nga ang bugtong paglaom aron mubangon pag-usab ang Israel, mao nga mubalik sila sa Dios sa tibuok nilang kasing-kasing. Ang balaod sa Dios kinahanglan gayud nga pagatumanon aron ang pabor sa Dios iyang ibubo kanila pag-usab. So ang mga propeta sama kang Ezekiel ug kang Daniel mo'y nanguna sa pagpabalik sa mga tawo ngadto sa Dios. Ug nakapauli sila didto sa Israel mga kaigsuonan, gihatagan sila og pabor once again, and gradually the Pharisees and the scribes na develop nila ang daghan kaayong mga balaod, mga regulation nga ilang gimugna aron kunuhay protektahan ang balaod sa Dios. Ug ang lista sa mga tradisyon nga ilang gimugna nagkalapad sa matag tuig. Niadtong 200 AD mga kaigsuonan, kining mga tradisyon nga gimugna sa mga elders, girecord kining tanan, ug ang ngalan sa libro nga girecord Mishnah mga kaigsuonan. And later, dunay mga komentaris sa Mishnah, mga pagpalapad, pagpasabot, ug na-produce ang baga kaayong libro nga ang pangalan Talmud. Kining mga tradisyon sa mga elders, detalyado gayud kayo. For example, daghan silang mga balaod nga gimugna mahitungod sa Sabbath, sa adlaw ng pagpahulay. Ang boundary kuno nga mobiyahe sila 2,000 cubits nga sa ato pa 3,000 ka pulgada. Pero kung ang pagkaon ug ang ilang kanon na deposit sa boundary sa adlawng Biyernes, pwede silang mudugang og 2,000 cubits sa ilang pagbiyahe. Ug ang pagpasan og bisag unsa, bisag dagom mga kaigsuonan ginadili sa adlawng Sabath. Wala man ni sa Biblia, pero mugna sila og mga balaod sa mga tawo. Ug kinahanglan bisan gani og dahon nga laya, dili kuno sila pwedeng mo bitbit sa adlaw sa igpapahulay. Pwedeng kuguson ang bata sa adlaw ng igpapahulay. Ug ang bata kung doon na siya gibitbit nga bisag unsay iyang gibitbit,
pwede ra kuno, pwede ra. So grabe no, daghan kay silang mga detalye. Kung ang pustiso, false teeth, mahulog sa yuta, ginadili nga puniton, gumikan kay trabaho na kuno kini. So dili kuno sila mo trabaho sa adlaw ng igpapahulay. Daghan silang mga gimugna-mugna ug kun gaulan sa adlaw ng igpapahulay, kung ila kunong saluron katong ulan ug ilang bitbiton, dili kuno sila nakasala, wala kuno sila isala. Pero kung ang ulan muagi sa bungbong unya saluron, sala na kuno kana kay nakapanglimpyo naman kuno ka sa bungbong. Grabe kay sa nga tanan. Ginadili ang pagpatay sa lamok ug bisag unsang insekto sa Sabat. Again, mga kaigsunan, wala na sa Biblia ha. Ilaran ang gimugna-mugna aron kunuhay maprotektahan ang balaod sa Dios. O ginadili kuno nga maligo sa adlaw sa Sabath kay basin kuno og mabasa ang salog unya trapuhan nato ang salog, makatrabaho na kuno kay prohibited ang bisag unsang matang sa trabaho sa adlaw sa Sabath. Ug ang mga babae ginadili nga manamin kay basin kuno og dunay makita nga uban unya matintal og ibot niini, trabaho na kuno sa adlaw sa Sabath. Grabe no? Daghan kayong mga rules concerning the Sabbath nga ceremonial cleansing. Daghan kayong mga ceremonial cleansing. 186 pages ang Mishnah, ceremonial cleansing rana sa adlaw sa Sabbath. Apil na tong pagpanghunaw sa mga kamot. So, originally, ang mga pari lamang ang gi-required nga manghunaw sa ilang kamot. Apan sa 200 BC, tanang mga Hudiyo gi-require nga manghunaw sa ilang kamot, adisir sila mukaon. Kining mga tradisyon sa mga katigulangan, mga elders, istrikto kayong mga Hudiyo, mga kaigsunan, mga kahigalaan. Ang giingon sa Mark chapter 7 verse 3, kay ang mga Hudiyo, labi na ang mga Pariseyo, nagtuman man sa mga gitudlo sa ilang mga katigulangan. Dili sila mukaon, kundili una sila makapanghunaw sa hustong paagi. So, ang akusasyon ilang gibato sa mga disciples ni Jesus Christ, dili gumikan kay concern sila sa panglawas, sa kagaw. Ang ilang akusasyon concerning sa tradisyon, mga kaigsuunan. It was concerned entirely of the ceremonial cleansing of the hands. So ilang gipabugat or ilang gipalabi ang human tradition kaysa sa balaod sa atong buhi nga Dios. Girebuke sila sa atong Ginoo, mga kaigsuunan. Ug ang subo kayong pamalandungon, ilang gi-substitute ang tinuod nga kahulugan sa balaod, ilang gipulihan og ritual, mga man-made traditions. O kining mga Pariseyo, mga limpyo kaayo sa ilang pananaw, sa ilang kaugalingon. O mga hambugiro, and critical sila sa uban nga dili nagasunod sa standard nga ilang giset. Mauna nga, nangutana dayon sila kang Hesus, ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan. Nangaon hinuon sila nga hugaw ug kamot. Ceremonially, dili sila concerned sa kagaw ha, ceremonial tradition ang ilang gipalabi, mga kaigsunan. So girebuke sila, gibadlong sila sa atong Ginoo. Sa nahabiling oras sa atong pamalandong adunay tulo ka butang atong pagahisgutan. Una, delikado ang formal or panggawas lamang nga relihiyon. Ikaduha, delikado nga atong galungan or hiktan ang konsensya sa mga tawo uban sa tradisyon sa mga tawo nga minugna kaysa sa balaod sa Dios, mga tradisyon nga wala gisugo sa balaod sa Dios. Ikatulo, delikado nga atong isalikway ang balaod sa Dios ug pulihan nato og tradisyon sa mga tawo. Mudangat na kita sa unang matang sa atong pagtuon, mga kaigsuunan. The danger of mere formalism or external religion. Dulumtanan at tubangan sa Dios ang formal nga relihiyon or panggawas lamang nga relihiyon. Kinahanglan gwardyahan nato ang atong kasing-kasing nga ang atong relihiyon dili tigpakaaron ingnon. Ang giingon ni Jesus sa bersikulo 6, si Jesus mitubag kanila, mga tigpakaaron ingnon. Wala gayud masayop si Isaya sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo, sumala sa nahisulat. Kining mga tawhana
nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kining relihiyon nga panggawas, relihiyoso kayong tanawon sa gawas pero ang kasing-kasing layo sa Dios. Mga kaigsunan, dili interesado ang Dios sa relihiyon nga panggawas. Sa bersikulo 6, gitawag ni Jesus ang mga iskriba ug pariseyo ingon nga mga tigpakaaron ingnon. Ang panggawas lamang nga relihiyon tigpakaaron ingnon. Tigpakaaron ingnon mga kaigsunan, dako kaayo kanang kasalanan at tubangan sa Dios ug gikondenar kana ni Kristo. Sa Matthew chapter 23 verse 25, ang giingon dire, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga parisiyo, mga tigpakaaron ingnon, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga kinuha pinaagi sa panlupig ug kahakog. You see? Balaan tanawon sa panggawas. Apan ang kasing-kasing hugaw kaayo, ang kinasuluran hugaw kaayo, gikondenar kana atubangan sa Dios. Mga mag-amping kita mga kaigsunan nga ang atong relihiyon dili panggawas lamang. Ang tigpakaaron ingnon nga tawo, artista kana atubangan sa mga tawo, pero sa Dios dili mo salir ang pag-artista or tigpakaaron ingnon. Ang mga Pariseo, they were very holy outwardly. Nagdayeg sila sa Ginoo sa ilang ngabil, matud pa ni Jesus, pero ang kasing-kasing nila halayo sa Dios. Unsa man ang tinuod nga pagsimba mga kaigsuonan? Ang tinuod nga pagsimba, ekspresyon kana sa gugma nato sa Dios gikan sa atong kasing-kasing. Dili tanawon sa Ginoo ang panggawas nga galuhod-luhod kita sa gawas, gapiyong-piyong ta sa atong mata, gabayaw-bayaw ta sa atong kamot. No. Ang tinuod nga pagsimba gikan gayod sa kasing-kasing. As we see sa verse 21, Christianity is a matter of the heart, mga kaigsuunan, mga kahigalaan. Ang pagsimba nga dili kinasing-kasing, isalikway ka na sa Dios, ibalibag ka na sa Dios. Isaias kapitulo 29 bersikulo 13 ang giingon dire. Ug miingon ang Ginoo, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang. Apan ang ilang mga kasing-kasing halayo kanako ug ang ilang pagtamod sa akong mga sugo sama ra sa ilang pagtamod sa sugo sa mga tawo pinaagi sa pagsagulo. Dunag gyud tay nailhan nga mga tawo nga grabe kayo musinggit og hallelujah, praise the Lord sa church, pero pag-abot sa ilang balay kusog kayong mamalikas. Tito kapitulo 1 bersikulo 16 ang giingon dinhi, miangkon sila nga nakaila sila sa Dios, apan ang ilang buhat wala magmatuod niini. Mga talamayon sila, masupilon og dili makabuhat og maayo. Adunay mga kabataan aktibo kayo sa simbahan, pero pag-abot sa balay dili gani masugo sa ilang mga ginikanan. Outward religion, tigpakaaron ingnon, walay kabaguhan sa kasing-kasing, sa gawas balaan tanawon. Ang relihiyon mga kaigsuunan nga walay pagkabalaan, walay sulod nga relihiyon, empty, gasaba-saba lamang atubangan sa Dios. Gikot ni Jesus ang Isaiah, but in vain do they worship me. Kawang lamang ang panggawas nga pagsimba. Ang but pasabot sa kawang, but pasabot, walay pulos, walay bili, atubangan sa Dios. It is only a form of godliness. Porma ra na mga kaigsuunan. Imitation, giawat-awat ra na. Ang religious hypocrite is one who performs an outward religion without an inward conversion. Wala gayud nakabig sa iyang kasing-kasing ngadto sa atong buhi nga Dios nga si Hesukristo. Nagsuloob lamang siya sa Kristyanismo nga sinina, pero ang iyang kasing-kasing dili gayud tinuod, mga kaigsuunan. Mao kadto ang unang punto. Ikaduhang punto, delikado kung atong galungan ang konsensya sa uban pinaagi sa paghikot kanila sa tradisyon nga minugna sa tawo nga wala gisugo sa pulong sa Dios. We must be careful that we do not burden other consciences with the traditions nga wala gisugo sa pulong sa Dios. Mark chapter 7 verse 7 to 8. Ang giingon diri,
Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo, ilang gitudlo nga balaod kuno sa Dios. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tawo. Kinahanglan natong masayran mga kaigsunan nga dili man tanang tradisyon dautan, dili. Kining muamin kita sa atong mga magulang. Maayo man nga tradisyon kay pagtahod man na. Wala na gisulat sa Biblia pero maayo na nga tradisyon. Daghang mga gipangbuhat nato sa simbahan nga maayo man pod kini mulamano sa atong kamot. Kung makita nato ang atong mga kaigsunan, okay man nga tradisyon. Tradisyon nato nga mag-prayer meeting every Friday. Wala ba na sa Biblia. Pero ang pag-ampo, dili man dautan. Wala ka na mahisupak sa pulong sa Dios. Pero doon na gayoy mga tradisyon nga giisip sa mga simbahan nga balaod kuno sa Dios. Bawal magkarsunis ang mga babayi. So kung doon ay babayi nga musulod sa simbahan nga gakarsunis, lain na kaayo ang pananaw sa mga members. Mura maghait kay isang tanan nga mura og sala na kaayo ang karsunis, wala bina sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, kinahanglan nga modest ang mga kababaihan. Bud pasabot, walay makita nga mga unod nga dili dapat nga makita. So dili tanang tradisyon dautan, dunay tradisyon nga mga maayo, pero kung ang tradisyon nato itudlo sa mga tawo nga mura og balaod sa Dios, na kung dili nato buhaton nga tradisyon nakasala na kita sa Dios, kana mao ang dautan mga kaigsunan. Dili man opposed si Jesus, wala man gi kontra ni Jesus ang mga tradisyon. Gikontra ni Jesus ang tradisyon nga misupak sa balaod sa Dios. Pareha ni adtong mga Pariseo nga bansagan ni Jesus nga tigpakaron ingnon. Kay ang balaod sa Dios nagsugo sa mga anak nga tahuron ang mga magulang, suportahan sa ilang katigwangon. Pero kining mga Pariseo magpalusot, gipulihan nila ang balaod sa Dios sa balaod sa tawo nga kung ihatag kuno sa templo ang kwarta or ang tabang sa mga ginikanan, kurban ang tawag ni adto, pwede na kuno silang dili mutabang sa ilang mga ginikanan kay ilan namang gipahinungod sa templo, palusot mga kaigsunan. Si Jesus mitubag kanila, versikulo 6 hangtod sa 9. Mga tigpakaaron ingnon, wala gayud masayop si Isaya sa iyang gipanagna, mahitungod kaninyo, sumala sa nahisulat. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kay ang mga sugo nga hinimo lamang sa tawo, ilang gitudlo nga balaod sa Dios. Ug midugang si Jesus sa pag-ingon, gisalikway ninyo ang mga sugo sa Dios, ug mauhinoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tawo. Miingon pa gayud si Jesus, mantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. Mao kadto ang ikaduhang punto, delikado kayo mga kaigsunan. Ikatulong punto, delikado kung atong isalikway ang balaod sa Dios ug pulihan nato og tradisyon sa mga tawo. Delikado, mga kaigsunan, ikundinar ka na sa Dios. Ang mga iskriba ug Pariseo, they were holding to the traditions of men at the expense of the law of God. Sa ikaduhang punto, gistress nato nga delikado kaayo nga dugangan nato ang balaod sa Dios. Now, niining ikatulong punto, delikado kaayo kung atong isalikway ang balaod sa Dios or atong ipakagaan ang balaod sa Dios ug atong ipakabugat ang tradisyon sa mga tawo. Mao nga gitawag ni Jesus ang mga iskriba ug Pariseo nga mga tigpakaron ingnon. Dili gumikan kay dili sila sincero sa ilaang gituuhan, sincero sila. Sincero sila sa tradisyon. Mga kaigsuunan, they were sincere but they were sincerely wrong. Madasigon sila, pero madasigon sila sa sipyat nga paagi tungod kay didto sila nagmadasigon sa tradisyon nga minugna-mugna sa mga tawo ug ang tinuod nga balaod sa Dios ilang gisalikway. Ang giingon sa bersikulo 9, mantigo gayud kamo nga mosalikway sa balaod sa Dios aron lamang matuman ang inyong kaugalingong pagtulunan. You see? Giunsa man ni pagpalapad ni Kristo sa bersikulo 10, kay nagsugo si Moises
tahura ang imong amahan o ginahan, ug ang magsultig dautan batok sa iyang amahan o ginahan, kinahanglan gayod nga patyon. Adunay tradisyon ang mga Hudiyo, gihisgutan na nato kaganina ang mahitungod sa kurban. Sa balaod sa Dios, gi-require ang mga anak nga tahuron ang mga ginikanan, pero nagdevelop sila og tradisyon aron makalusot ug aron masalikway nila ang balaod sa Dios. Kung ang usa ka anak nga duna kunuhay, tabang unta sa iyang amahan, apan gididikar kini niya sa templo, pwede na kuno siya nga dili mo tabang sa iyang amahan o ginahan. Wickedness of their heart, gidisregard nila ang sugo sa Dios o ilang gipulihan og tradisyon. So mga kaigsuunan, at the very heart of this passage, kinahanglan gayod nga atong tumanon ang balaod sa Dios. The law of God nga gi-ekspresar niya sa napulo kasugo. Dili ang dili ang ceremonial law, dili ang dietary law, dili na eternal gumikan kay sa nasod ra kadto sa Israel. Pero ang 10 Commandments, sama sa pagtahod sa mga ginikanan, dili pagpatay, tibuo kalibutan applicable kana mga kaigsuunan. Dunay mga tawo nga mga dispensationalists nga mag-ingon nga wala na kuno'y 10 Commandments sa atong kapanahunan karon, wala na kuno ang balaod. Nganong gikutlo man ni Pablo ang ikalimang sugo sa Ephesians 6:1 hangtod sa 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, for this is the first commandment with a promise. Gikutlo ni Pablo, gikutlo ni Pedro ang 10 Commandments. Kanya mo ingon ta nga, dili na kana applicable sa atong panahon karon. Mao nga dunay mga anak nga mutubag-tubag sa mga ginikanan, unya ilang gituuhan nga Kristohanon gihapon, luwas kuno kay gidawat na si Kristo. Mga kahigalaan, dili nato limbungan ang atong kaugalingon. Ang giingon ni Jesus, if you love me, keep my commandments. Ang giingon ni Juan, ang balaod sa Dios dili kabugaton, kalipay kana sa tinuod nga mga katawahan sa Dios. Ang giingon sa Hebrews chapter 8 verse 10 to 12, ang saad sa bag-ong kasuguan or bag-ong kasabutan, usa sa mga saad, usa sa mga benepisyo, ang balaod sa Dios iyang gisulat sa ilang kasing-kasing una-una. Unsa pa man di ay ang balaod nga handwriting of God. Dili katong dietary law, dili katong ceremonial law, kundi ang 10 Commandments. Mao kana ang bugtong balaod nga gisulat mismo sa kamot sa atong buhi nga Dios. Ug ang balaod nga gisulat sa kamot sa Dios sa bato, gisulat niya sa atong kasing-kasing hunahuna sa bag-ong kasabutan. Mao nga ang tinuod nga Kristohanon mutamod gayod sa balaod sa Dios. Kung adunay naminaw kanato karon nga nag-angkon nga Kristohanon apan ang kinabuhi nga wala mabag-o ug wala mahauyon or mahaum sa balaod sa Dios, kinahanglan maghinulsol. Kinahanglang pangayoon sa Dios ang bag-ong kasing-kasing ug bag-ong hunahuna. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon, higala into thinking nga Kristohanon ka, gumikan kay nag-recite ka og sinner's prayer, gidawat na kuno nimo si Kristo ingon nga imong Dios ug manluluwas. No. That is cheating, that is deception. Pag hinulsol sa imong sala, ang tinuod nga kaluwasan gikan sa sala. Kaluwasan gikan sa sala. Nga ang but pasabot, ang tinuod nga luwas dili na ulipon sa sala. Ang tinuod nga luwas adunay kabag-uhan sa kinabuhi. Duol kang Kristo karon higala, dangop kaniya uban sa dakong pagpaubos. Ug saligi nga ang dugo ni Kristo ug ang iyang gahom igo na sa pagtabon sa imong sala ug pagpahiling kawas kanimo gikan sa pagkaulipon sa sala. Buhata kini karon kay basin ug unya ulahin ang tanan. Magampo ta. Salamat o Dios sa imong mensahe ning takna sa kahaponon. Among gipangayo nga mahigmata ang mga tawo nga nagtuo nga magtutuo sila or Kristohanon sila apan ang kinabuhi nga wala mabago. Ang tinuod nga Kristohanon adunay kabag-uhan. Hinaot nga mahimo kining dayag sa tanan nga mga miyembro sa imong iglesia o Dios. Mao kini among giampo ug gipasalamatang daan sa ngalan ni Jesus. Amen. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao.
Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Og karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo. Labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.